What's up mga brad? It's your boy Terzo Cruz again. Karong adlaw ganan akong mo hatag og update kabahin sa akong fish industries. Kay dugay-dugay na pug kung wala ka update ninyo mga brad kung unsa na nahitabo sa akong mga isda, sa akong mga kois, sa akong mga swordtails o mga betta fries na ako atong sa una ba. So isuroy ta mo sa akong fish farm. Let's go. Oh! Kanang dagko? Gipangaon lagi baki. Oh. Let's go. Okay, so nanadadari kita sa naon ninyo ang unsa na nahitabo sa akong pan karon sukad atong last video update na ako kabayan sa akong fish industries. So muna ni akong mga koi ron o mga akong pan ni sila. Okay, so dagko na gyud ang mga koi. So 1 year kapi na ni ang edad nila mga brad. Nya napugoy kani mga bagong isda diri. Kana sila mga angelfish na sila mga brad. Hindi pa iritura na mo. Actually dili na ni siya necessary kay na naman tay ito sa filter dito nga mo create pod og kanang aeration para sa mga isda. So atong pakano niya ang mga koi mga brad. Watch closely. Kuha na sila gagmay pagkaon para ma-digest nila dayon ba din ako magkuhan-kuhan. Oh, nga na sila mukhaan mga brado, mga gutom kayo. Noisy eaters. So, basig nabantayan pa din yung mga brad nga nibalik na clear ang akong pan. Tungod na kay gi-upgrade na ako og duha ka filter para mas malimpyo gyud niya ang pan. Og niad po mga water plants na pod para tabang pod og kuha sa mga ammonia, the number 1 cause of fish kill. Nantaw tagusog sa pan sa lain nga angle. So kaning akong giad nga duha ka filter mga brad, nakatabang yun siya para ma-clear ganyan ning kuan pan maayo para iwas fish kill because of the ammonia. Dili kay ngong tsada ang pagkabutang kaya ako ron ning gigamit karaan may nga ako nga filter gud. Ako ra silang gidugtong using those PVC pipes. Pero at least na-clear gud maayo ang pan pod. And karon i-update mo diri sa akong mga swordtails pod. As of today, itabangan ko sa akong brothers. Kay bali na mo ning mga swordtails nga breeder na mo sa pond. Para mausara sila og kuan ba, pump para dili kay kalas og energy kurente. So kabali na akong isuod ron og kuan mga fries na bro. Muna akong mga breeder mga brad oh. Sa akong swordtails. Nan ako yung mga kuha ko swordtails bili gikan sa friends sa akong brother. Dayon ako mga gapi. Asa to mga gapi doon? Kani mga gapi na ako. So nakita ninyo nga gamay ra ko mga gapi kay dagan po mga unfortunate events nga nitabo. Dagan ako breeder ato. Akong gapi kay ang breed ana kay blue topaz. Dagko na tapo sila pero nangahurot sila kay sayop na mo ang among gibutangan nga kapand nila kay kani oh maba kayo. Hindi nga na maba ang tendency ana below sea level manggod. So sayo na kay para sa mga paki nga anaon may pangano na mga isda. So mo gito ni tabo kay nasakpan na mo ang paki nga langoy-langoy dra sa trapand na mga gamay. Sige lang at least charge to experience. Ayun, ako mga beta, gamay na lang po sila. Pero nanabiyat dito ako mga gipang breed sa una. Actually, sana lang nabuhi na akong gipang breed sa una. Pero na ko yung mga bago. Kani siya, the only one left. Kaliwat ni siya ito akong kuhan. Beta mandirigma katunay alom sa buna ba. Kani siya man akong i-partner. Also crown tail beta nga kuhan. Mag-change water, buday ko nila ng mga bread. Yung kani, black samurai.
Then mga bayi na sila mga brad. Kani another crown tail nga bayi. Kani pod crown tail nga bayi. Lagi atay. Dor. Piste na yabo. Natumba. A few moments later. Balik ta mga brad. Update. Nagani nasalba ra namo tong akong kuan Black Samurai nga bayi. Atak diri magani nasalo ra ning kuan mga kawayan sa cage ning manok. Yeah. Buhay ra siya guys. Don't worry. Okay ka lang ba dyan? Pero daw sa mga brad. Mag-change water, mabutaan nila ron. So, para iwas kuan ba, iwas sakit, iwas dropsy para sa mga beta mga brad. Sa makita ninyo, ubay-ubay ning among kuan dre filter nga mini filter, mini biofilter nga gimo ko sa akong brother D. Kani sila. Tanan. Dayon katong usa dito, ano siya, katong usa dito speakers. Diri nga trap pond, ay mga goldfish diri, nagagmay. Ako'y rancho nga usa mga brad. Ang naa diri sa mga ning separator ko ako floating cage na ako mga brad. Ang naa ni kay mga molis, mga breeders. Kaning wala gi separate ra, ang naa diri kay oranda o ako'y usa ka rancho nga nabilin. Kaya ito una, ubay-ubay ito rancho pero na apil sila kamatay. Ato takdan sila sakit ba. By the way mga brad, ito di ako mga goldfish kung nakabantay mo nga wala na po. Very unfortunate yun ang naitabo po nila kay takdan sila mga sakit ba sa goldfish po nga gikan sa amigo sa Umangod. Ang among sayo pa ito kay nasalig mi nga healthy rato siya. So gipon na namo dayon, naday niya ang sakit. So naurot sila ka deads. So ang bilin po nga pruweba ra ato ako mga goldfish nga nangamatay mga brad kay mga pictures, may gani na picturean pa ganito. So manghod kay among tatoy baligya na ba? Sayang lagi kayo. So naganan ta mo recap. Let's go. Kini nga reenactment kay para sa in loving memory sa ako mga pumanaw nga goldfish nga sina Serapio, Calixto, Bob, Dudu, Idudidu, Scarface, Chitae, si Jobert ug si George. Salamat.
So, mo to siya mga brad. Sad kayo, pero at least naka-gain me of experience sa ani nga hobby. Next time din na namo usbo. Next time amo nang i-quarantine gyud. Bisag unsa nga isda pa na. Bisag makaingon ka nga limpyo na siya, quarantine gyud na siya mga brad. So if namoy mga fish nga bag-o quarantine na, before ninyo i-ipon sa inyong mga karaan nga isda para dili sila matakdan og mga sakit. So going back to our fish industry mga brad, labit ko gapis mga brad. Kay dali ra silang i-breed ba nya in kaso may mga matay, dili ra po kayo sakit para atong naitabo sa akong mga rancho. So sakit is a hearts. So at least kaning gapi kani sila mga price nila. Muna mong padakon yung i-breed po na mo blood surface. So balik ka sa akong kuhan pan ka akong muna to akong kuan update mga brad. Balik na ako sa akong editing room. Dito na to i-wrap up ang update ani nga video. Ay atay kadula lagi ka. Ingon na ka. Ako sa na lang i-review niya ako mga footage kung okay ra ba. Ako din gibalin na ning computer na mga brad diri sa akong room para mag-edit daw ko. Dili na kayo disturbance ba. Ay yung window. Para mahanginan ta. Dili na ako iyan mga brad. Salamat usab sa suporta ani nga channel og thank you nga naabot mo ani nga part sa video. If bago ka nga viewer dere, thank you for viewing my videos. Nya if wala pa ka subscribe na. Please. Ayun, palihog lang po niya ko ring sa notification bell para ma-notify mo para sa further updates, further video updates sa nga akong channel. Ito sana din mo nalimutan. Ito yung magpa-shoutout mga brad. Shoutout name mo Bravo JA, Boy Baklaw, Big Brother, Basag Fit, Boy Galamiton, at Bongbonggo. So, thank you kayo sa pagsuporta ni mong channel. Makatapag yun ni para ma-encourage me o padayon na nga mong kuhan kalaki. So, thank you. Salamat mga brad. Let's go. Unsa ka bro? Nagalag Minecraft. Minecraft? Bro kagigit? Kumbaga yung lubot ron. Kumad ka pulis? Ay tawag kang pulis be? Ayaw. Tawagan ako. Ayaw. Ayaw. Ayaw.